paghatag og definition no sa mga terms nga dapat natong mahibaw-an when we talk about Magna Carta for Women. Sige dirita kay Ma'am Ruby. Ma'am Ruby, unsa man po'y mga penalties ni ini? Para sa tanan, Doc Elj, no, ang penalty sa Magna Carta of Women nagdepende sa klase sa gibuhat. So, specific siya kung unsa ang gravity o ang Yes. gibuhat sa isa ka person. So, alang sa government nga mga opisina sama sa kaso ni Lina, mauni ang mga kasagaran nga silot based sa Section 41 under Republic Act 9710 ug sa ato ang implementing rules and regulations. So, we have here first administrative sanction kung makit-an sa Commission on Human Rights nga adunay violation. I-rekomendar nila ang sanction sa Civil Service Commission Okay. or pwede pod sa Department of the Interior and Local Government sa DILG. Kay si CHR manggod siya una sa ma'am. To trace back ang balaod, Magna Carta of Women is the commitment of the Philippines against elimination of all forms of Discrimination. discrimination on women. So CEDAW, no? That is a kanang convention sa United Nations. CEDAW. CEDAW, yes. CEDAW. Yes.